Maayong hapon and a blessed Sunday to you all. Sanglit bag-o paman mi o bag-o pasad ko. No? Magpaila-ilaw na ako sa akong kaugalingon. Ako di ay si Father Lidio Felizarta, usa sa mga team members o the team of pastors dinhi sa atuang Cebu Metropolitan Cathedral. In obedience to our bishop, unang niya sa inyong atubangan na dinhi maningkamot to be like the vigilant and faithful servant. Maura ba niya nga ito ang tema karon nini nga ito ang Ebanghelyo karong Domingo ha. We are now in the 19th Sunday in the ordinary times. Ug atong madungog diha sa atong Ebanghelyo nga matud pa ni Jesus, you must be prepared for an hour you do not expect the Son of Man will come. Wala gyud masayod kanus umabot ang Ginoo. Ang mainungdanon andam og tagana kita sa kanunay sa pagsugat kaniya. Adunay sugilanon o kasinatian usab namo sa seminary. In the seminary, every morning at rising, the bell ringer, after ringing the bell, intones in a loud voice, moingon siya, "Praise be Jesus Christ." O kami nga katugon pa kaayo, tungod kay rising na, kinahanglan mo tubag o moingon, "Now and forever." No? Kay kung dili mi mutubag, nagpasabot na nga tuog pa. No? Muna dito, kada buntag, inigbagting gayod sa bell ringer, moingon siya, "Praise be Jesus Christ." O gikinahanglan yun kami, tibuok, community, mutubag, now and forever. It is a practice in the seminary that one can lift one's spirit to begin the day. I said, can lift up one's spirit tungod kay it depends on one's motivation, why he has to wake up and why he has to rise up early in the morning. Aduna bitay linya sa usa ka painomdom sa coffee. Painomdom mo, naingon nga, para kanino ka ba bumabangon? No? For whom do you rise up early in the morning? Pangutan akon yung kaugalingon, para kinsaman ay inyong pagmata sa iyo sa buntag. O kanang maong rason nga inyuhang makita, nganong mumata-manta sa iyo sa buntag, that would motivates you sa imuhang tibok adlaw, sa imuhang kinabuhi. It is a question that one will be motivated to begin the day for a reason. Una, sa ato ang pagmata sa iyo sa buntag, bisag puno pas muta atong mata. Ang una gid natong buhaton, isip mga binunyagan, isip mga Kristiyanos, is to make the sign of the cross. Unya, musultig pipila kapulong pagpasalamat sa Ginoo. Lord, thank you for the gift of life. Mabuhi pa ko. No? Makabayad pa ko sa akong utang. No? So muna, sa iyo sa buntag, sa atong pagmata, atong pasalamatan ang Ginoo. Ug sa atong pagbangon sa iyo sa buntag, maghatag kini kanato og rason nganong magpakabuhi pa kita nining kalibutana. My dear brothers and sisters, our gospel passage invites us to reflect on the fact that Jesus will come again. If not in the end of our life, it would be at the end of the world. Kung kano sa ama na may tabo, no one knows. Bisan ang mga anghel sa langit, wala na sayod kung kano sa man moabot ang katapusan sa kalibutan. But my dear brothers and sisters, the important thing is that kung moabot man gani ng maong panahon, ikinahanglan o ginautunta na kita andam sa kanunay.
Mauman ka na ang mensahe sa Ebanghelyo, pagpangandam sa kanunay, sa pag-abot sa manunubos, pag-abot sa ato ang Master. My dear brothers and sisters, getting prepared can be understood in the physical as well as in the spiritual sense. This means becoming pleasing and acceptable before God, worthy to be with Him. This means remaining faithful, always conscious of our being servant and disciples of Him. Muna, nagikinahanglan, maningkamot ta, nga mamahimong angayan, nga tawgon, nga iyang sulugoon, nga nagpaabot ug anda magpaabot sa iyang pag-abot. Ug matod pa, bulahan kita kung maabtan kita sa ato ang Master nga andam sa kanunay sa iyang pag-abot ug paghimamat kaniya sa iyang pag-abot. My dear brothers and sisters, as God's servant, we should faithfully give our service. We should be vigilant as well, for God can come sa oras o sa takna nga wala nato paabuta. And Jesus said, "Blessed are we if we are always ready to open the door for our Master." At any point in our life, we must be ready to meet our Master, our Creator, and our God. Ug samtang naghulat ta niya sa iyang pag-abot, atong buhaton, unsay angay natong pagabuhaton diha sa atong kinabuhi aron mahimo kitang andam sa iyang pag-abot. Ug samtang magpaabot kita sa atong pagbuhat sa mga butang angay natong buhaton, matod pa diha sa atong ebanghelyo, ayaw pagtigom og mga bahandi nga madunot, kutkuton sa taya, kutkuton sa anay, kawaton sa kawatan. Mag-andam og magtigom kang bahandi nga walay taya, walay anay nga mukutkot ug walay kawatan nga mukawat diini. Umaw ka na ang bahandi sa langit. Lisod kaayo nga dato ta nining kalibutana apan pobre kay ta atubangan sa Dios. Kita giawhag nga mamahimo ta kitang adunahan atubangan sa Dios, bahalag kabusta nining kalibutan nga lumalabay. Amay nung danon sa atong pagkikatubang sa Dios, andam og tagana kita sa atong kinabuhi. Adunay sugilanon, story time. Matod pa, a tourist visited the house of a wise and learned rabbi. Sa diha na sa sulod sa balay, natinga og nakurat siya sa iyang nakita. The house is so big, pero ang sud sa balay, iyang nakita, doon ay usa ka lingkuranan, usa ka table, and few books. Gamay o jutay mga libro na sa shelves, no? Iyang napahimutang. Surprise, the tourist asked, "Sir, where are your things?" Ang rabbi, may pahiyom kaniya, o miingon kaniya pagbaws, ug asa man sad imong mga butang? And where are your things? Ang tourist miingon, "Sir, I am just a tourist. I am just passing by." O ang rabbi miingon kaniya, uban sa pahiyom, "Me too. I am just a tourist. I am just passing by." Mga kaigsunan ko ni Kristo, lumalabay lang kita ning kalibutana. Dili unta kita magpahawid sa mga butang nga iya sa kalibutan. Atong hinumduman kanunay, moabot ang panahon na kuhaon kita sa Dios o ginaot unta sa pag-abutin ng panahon na andam ug tagana kita makigatubang kaniya. Amen.